Yo, what's up, man? Man, what's up? So, karon maghimo taw kuan, maghimo taw kaning uban ako si Boss Marky. Maghimo mi og kaning para sa kanal ba. Nya ita bitaw aning kuan ay kaning beginners basta sa engineering ba. Beginners kita so no, napurma na namo ang among buhaton. Mao na among buhaton kani. So, mao na siya. Semento para sa kanal oh, front view ni siya kani top view ni siya. So mo ni mga sukod, mo ni mga putaw gamiton, mo ni bagis line no. So dong so sugdan na nato. So ang atong panggamiton nga putaw kini lock ni sa ubos, kini brace ni sa kilid, so atong kita na ko ninyo nya kung mahuman na namughimo. Una na mga maghimo maging unani ba. Grabe lisura lagi. Di ko may kasabot kung say kung butang aning kanina ari ba. Kaning nakasulat diri. Lisod kinabasahon sa permiro pa nya. Pagkahuman. Experience sa daghang dukol. Oo. Aw kabaon na lang ka. Nakasuway na may mga dukol sa hapon sumbag ano ba. Makat-on diha day ka makat-on day ka nang kasabaan ka kayo. Unang ikari ninyo sayop diri dukol mo dayon unang adlaw o dukol na yun. Inigani nyo unang adlaw grabe kasaba sud. Ang kaon na lang yung kasaba kay mao man na yung maghinungdan nga makat-on mo. Nya karon kay mga pila nakadukol atong nadawat boss. 10 mil kadukol ang mga dawat nakat-on na mi ay. Kat-on na sayunan ka sa una di mi kabalo basa unsay mga plano ani ba. Mao lagi nga kasabaan mo ka. Kat-on lang kagahat. Pag human katong video na ko nga kaning exam sa still fixer. Binta-bintahan na lang kay kamaon na jud. Mabasa na siya ba. Bisag lisod-lisod ba. Mao lagi sugod mi tag una jud kay sa tanan nga nuhaw jud ba. Nuhaw di karabaw. Tiwason na nato mao na ni progress na to. Ato li kuanon. So mao ni siya ang first nga strab sa una. Napa ni ikaduha niya double ni. Kani ako ning gibon padunduan ni mga tiguan nga ni mga tukoy kay mga naong. Rastaman, yo, half human, half zombie. Trabahante na ning mga tiguan na kani usa sa na trabahante ni mo siro kay naong ay. Dalo lang ani. Gago. Ato sa tiwason na kay. Tiwason sa nato kay kuan biya ni kaning naabi ni time limit biya. Oh, so ato ni paspasan.
siya nahuman na gitawon. Amo na yung finished product. Gutang na siya sa kanal 6 metros layo kayo. Nya double slab sulig-on so guys mga bay. No? Muna siya. Ang top view, mo ni top view. Okay, so muna siya. Mo ni front view. Top view. Ini siya. Kini side view gyapon ni. No? So muna siya. Mana gitaon. So himuon sa nato ning kuan ron kaning slab. So diri lang ni tamang nga video kay ako sa ning apason sa oras no. Hantod mo human ni.